Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og sabot-sabot. Usa sa labing bantugang tigsabot-sabot sa kalibutan mao ang giilang amahan sa modernong South Africa nga si Nelson Mandela. Dili makugang mo nga sa tanang aspeto sa liderato, sa makasaysayanon sa liderato ni Nelson Mandela, ang iyang pagkamaayong negotiator mo'y atong hisgutan karong hapuna. Kay sa atong nasod, akong nabantayan, daghan kay mga problema na mahimo ra untang husayon sa sabot-sabot. Pero tungod sa kasirado na sa atong panghuna-huna, kay ato nang gihukman ang kaatbang, ato nang kondinar ang ilang mga ideya, wa nay luna ang sabot-sabot. Kadaghan unta sa mga kaguliyang nga nalikayan kung gipahigayon pa sa sabot-sabot. Dunay panultihon ang atong katiguangan nga ang opposite sa kamatuoran mao ang kamatuoran. Dili bakak. Pasabot, ang imong kamatuoran dili angay isipon sa bakak sa imong kaatbang. Sama nga ang iyang kamatuoran, dili nimo ang iyang kondinahon nga bakak. In other words, hatagan nimo og kabukas sa panghuna-huna. Ang imong ikasulti, ang imong ikasabot, bisag unsa ka diametrically opposed sa inyong mga ideya. Mao na first and most important requirement sa negotiation. Ug mao na gihuptan ni Nelson Mandela, ang pangulo sa South Africa. Di ka makatuo ni Nelson Mandela na napriso sud sa 27 ka tuig. Niya nakigsabot-sabot sa iyang captors. Nakigsabot-sabot sa mga opisyal sa gobyerno nga nipaantos niya sud sa prisuhan. Nadaot ba itong mata ni Mandela kay pagkapriso niya gi-assign siyang quarry, unya gidid-an siya pagsulob og sunglasses. Amo to ang tanang abog, ang grabing kasuwaw sa quarry na nakaguba sa iyang mata. Motong di na kay tumaayog paranaw si Nelson Mandela pagawas intaw niya sa prisuhan. Pero kinsa may makahimo pagpasaylo sa mga sikop ni priso niya for 27 years aron iyang pakigsabot-sabutan. Mga itong bayay mayoriya diya sa South Africa. Pero nakigsabot-sabot ba siya sa mga puti? Ug siya eventually napili siya pagka-presidente sa South Africa, nganong ano pamati ang mga puti. Nganong iyang gipasaylo ang mga puti nga nagdaog-daog nila sud sa daghang katuigan. Kay before him, ang grabing pagdaog-daog sa mga puti sa taga South Africa. Di mo na sila paapilag butar. Sila'y mayoriya, pero before Mandela, hindi sila kaapil butar. Mga puti na nagbutar-butar silang kaugalingon. Mauto ang sistema sa apartheid sa South Africa. Naaron atong masabtan unsa katalagsaon ang liderato ni Nelson Mandela. Una natong ilhon nga dili siya perfecto. Daghan kay itong depekto si Nelson Mandela. Pero ni patigbabaw lang yun ang talagsaon niyang panglantaw sa kinabuhi, ang talagsaon niyang kamapailubon, o ang talagsaon niyang liderato. Why makahimo sa nahimo ni why makakopya, why makaambas bisan gamay na lang sa nahimong sakripisyo ni Nelson Mandela o sa kaabri siya panghuna-huna sa mga nagdaog-daog niya. Si Nelson Mandela ni budhi siyang unang asawa, untoy siyang ikaduhang asawa, pero gipasaylo niyang tanan. Of course, gipasaylo siya may nakasa, siyang unang kaminyoon. Pero dili perfecto si Nelson Mandela. Himabay siya sa una niyang kaminyoon, sa ikaduha niyang kaminyoon siya sa gibinuangan sa iyang asawa, si Winnie Mandela. Pero wa na makaiban sa kahigante sa accomplishments ni Nelson Mandela. Lahi bitaw din sa ato nga kinahanglan ang leader santo gyud, pure gyud. Di ta makapasaylo kung ang leader mo tipas, kung ang leader dunay deficiencies. Dito sa South Africa gilaktawan sa taga South Africa o sa tibuok kalibutan ang mga kakawangan ni Nelson Mandela. Tungod sa
iyang kalampusan. Nilampos siya sa pagbanos sa mga itom nga way gubat nga nahitabo. Wa magpinatianay ang mga puti o mga itom dito sa South Africa. Ang laing depekto ni Nelson Mandela na actually mo ay nakatabang niya paglampos sa sabot-sabot sa pagbungkag sa sistema sa apartheid dito sa South Africa. Mao ang pag-usab-usab siyang panghunahuna. Dili siya ang matang sa leader nga makahukom na gani mauna na. Serado na ang iyang panghunahuna. Andam siya muusab siyang hunahuna kung makakuha siya og dugang kasayuran. Kung makahibaw siya og sa dugang mga aspeto sa insidente. For example, ang iyang grupo, ang African National Congress, atong dekada 50, nagbarug, nag-auhag og malinawon nga mga protesta. So, si Nelson Mandela isip sakop sa African National Congress, iyang gihatagan sa tanang kahigayunan ang malinawon nga mga protesta. Pero iyan nakitaan, ang malinawon mga protesta, wa tuuhoy sa gobyerno. Gigamitan hinuon silang puwersa, gipamulalan hinuon ang ilang malinawon nga mga protesta, gipambriso hinuon ang ilang mga kauban, hasta siya, gidaog-daog hinuon sila og samot, malinawon ang ilang protesta. Na si Nelson Mandela, along the way, nag-eskwela man siya abogasiya, nakaistorya siya og mga komunista. Nakaistorya siya og uban nga mga leader sa uban nga mga pagtuo. Ug nakumbinser siya nga tingali ang best option sa paglingkawas sa mga itom gikas paghari-hari sa minoriya nga puti sa South Africa mao ang paggamit og puwersa. Ug busa bisag sakop siya sa African National Congress in defiance sa liderato sa ANC nga niauhag og malinawon nga protesta, ni auhag si Mandela og gamit og puwersa. Siya nangungo sa pagsabotahe sa mga instalasyon sa gobyerno, mura siya ang NPA. Unya nisagop na siya sa kalihukas mga komunista, nibasa na siya sa mga libro nilang Mao Zedong, iyan ang believe na siya ni Fidel Castro, iyan ang suod ang Unyong Soviet, ang Russia. So, wala na yun. Na-influensya na siya, so gamit na siya puwersa. Tungod na, gikasabaan siya sa African National Congress. Ikaw, pataka lang ka diha. Huwag ka mananghid sa liderato sa atong grupo. Magbuot-buot ka diha. Pero si Nelson Mandela, ni pasabot nga, this is the only option left nga mag-away na ta. Primero na nga silang armas gikan sa China, sa People's Republic of China. Gibalibaran sila sa China kay para sa China di pa andam ang African National Congress paglusad og gubat dito sa South Africa. Dayon si Nelson Mandela nilibot sa nagkalilain nga mga nasod, Arabo nga mga nasod, nakakuha siya og mga armas, nakakuha siya og kwarta aron sa paglusad na og gubat. Dili gyud gubat pero pagsabotahe sa kaya ang kang Nelson Mandela kung gubat go daghan kay mga matay. So ang iya sabotahion lang niya ang mga government installations aron nga way mga matay, way mga sibilyan nga maangin. Pero ma-weaken ang gobyerno. Kaya mga instalasyon mas gobyerno mo ilang gitarget sa ilang mga nagkalilain nga mga pagsabotage operations. Hangtod, nadakpan si Nelson Mandela. Kadaghan siya madakpi tungkol kay may laki man siyang abogado, inigdiskurso niya pagpanalipod siyang inigpanalipod niya siyang kaugalingon, mo diskurso man hinuon siya. Niya makahibaw man hinuon taga South Africa sa iyang baruganan, sa kangilngig niya mga panghuna-huna, sa kasuperior sa iyang mga ideya. So nisamot siyang kapopular dito sa South Africa. So kasagara siya mga kaso, either mapriso lang siya o suspended ang iyang sentence, di siya mabalhog sa prisuhan, o maabsulto siya. Until finally, gitinuod na siya sa gobyerno, gikonbikto si Nelson Mandela. Tungod atong nadakpan siya sa aktual nga pagsabotahe sa mga instalasyon sa gobyerno, gikonbikto siya. O ang rekomendasyon sa mga prosecutor, silot sa kamatayon. Pero ang huwes, tungod sa kangilngig o mga argumento ni Nelson Mandela, ni reduce the sentence to life sentence. Mautong na priso si Nelson Mandela for 27 years. Pag-abot niya sa prisuhan, pulos man puti, ang mga gwardya o ang warden sa prisuhan, gibugal-bugalan siya pag-ayo. Gilisod-lisod siya pag-ayo. Gipakauwawan siya pag-ayo. Nga leader ba siya sa mga itom? Dako ba siyang opisyal sa African National Congress? So humiliating kayo para ni Nelson Mandela. Pero hibaw mo, imbis magdumot si Nelson Mandela,
sa iyang jailers, sa iyang captors, sa mga warden, iyang giamigo. Muna nakatalagsaon aning Nelson Mandela, iyang giamigo. Doon na siya mga bisita. Imbis mo sumbong siya sa mga bisita nga, mao ning gwardiyahan nagbugal-bugal nako. Iyang ingnon mao ni akong guard of honor. Mao ni nagwardya sa akong kanungganan dinhi sa badungganon ni siya nagtuman siya trabaho. So mura bag iyang giulog-ulogan ng mga gwardya tubangan siya mga bisita, pero maybe kinasing-kasing gito. Tungod ato na usab ang tratamiento sa mga gwardya ni Nelson Mandela. So nindot kayong himuong theme song ni Nelson Mandela siya pagkapriso katong kantang Killing Me Softly. Kill your enemy with kindness. So nakitaan sa warden, talagsaon aning ituma. Imbis musukol na mo, nakikigala man hinon namo. Imbis manaway namo, gipasinunggan man hinon niya ang among trabaho dinhi sa pagduma sa prisuhan. So pagsugod ni Mandela og pagkapineriso, nagsugod siya sa kilaubsan sa priso na kausara siya maduaw sa usa ka buwan, hanto nag-anam og kataas ang iyang ranggo sa prisuhan nga mahimo na siyang duawon kada semana, kada every other day. Unya doon na siya, makahimo na siya pagsuwat, makahimo na siya pag-communicate sa mga heads of state nga nisipatiya na niya. So, dito pa lang sud sa prisuhan, talagsaon si Nelson Mandela. Unya, pineriso man siya, hangyo siya nga mubasa og mga newspapers, mubasa og mga libro. Gididaan siya pagbasa og newspapers, pero gitugutan siya pagbasa og libro. So, basa siya mga libro, pag-edukar siya ang kaugalingon, pagsusig unsa pagsulbad sa ubang kanasuran ang ilang mga problema susama sa South Africa. Unya, bisag gidid-an siya pagbasa ng newspaper, manghangyo sa mga gwardiya nga palilian lang ko sa newspaper. Moto masakpan siya, kanunay siya masilutan. I-Bartolina siya. Kay gusto mo siya mubasa og newspapers. Kay gusto mo siya mahibaw unsa nahitabo outside sa prisuhan. Unsa nahitabo siyang nasud sa South Africa. So, bisan sa tanang pagdili, si Nelson Mandela was well updated kung sa mga panghitabo sa South Africa. Hangtod na nakahukom si Nelson Mandela sa wasay pagpananghid sa iyang grupo, ang African National Congress, pakigsabot-sabot sa gobyerno sa South Africa. Ditong higayon na presidente sa South Africa si P.W. Botha. Katong leader, puti nga leader, nga iyang gihangyo, mahimo ba bang istorya ta? Ayaw lang ipahibaw sa African National Congress, wa ko'y pagtugot gikan sa akong grupo, pero mag-istorya ta, atong i-explore ang ideya, unsaon nga mo peacefully coexist ang mga itom o ang mga puti sa South Africa. Si P.W. Botha was so full of himself, isulti mo, pineriso ka, wa pa kay pagtugot sa African National Congress, nag-usik-usik lang ko sa akong panahon. Gidismiss siya ni P.W. Botha. Pero nitong higayon na grabe na ang kay si Nelson Mandela. Nagsaulog siya 60th birthday dito sa prisuhan. So, tiyaw na mapriso og 27 years. So, ang nagkalilaing kanasuran sa kalibutan, including the United Nations, nagsige nag-auhag sa South Africa, release Mandela, free Mandela now. Mga konsyerto sa mga rock groups, pulos ni auhag na buhion, palingkawaso na si Mandela. So ang pressure sa South African government labihan na kagrabe. Until finally, ang United Nations Security Council nidemanda na na palingkawason si Mandela gikan sa prisuhan. Pero, grabe na nga pressure, ha? UN Security Council ni pressure, pero ang South Africa dunay duha ka gamhanang mga aliado. Mautong si Mandela wa gyud mapagawas sa prisuhan. Ang duha ka aliado sa South Africa, si US President Ronald Reagan o si British Prime Minister Margaret Thatcher. Si Reagan o si Thatcher, pulos bilib kayo sa apartheid system. Para nila si Mandela komunista, si Mandela terorista. Ang African National Congress dili ka saligan nga organisasyon. Ipabili na Mandela diha sa prisuhan. Sa moto, hambog kay P.W. Botha ang iyang defender si Reagan o si Thatcher, iyang gibalibaran ang overtures ni Mandela na makigsabot-sabot. Na normally, balibaran kag sabot-sabot, mutagam na ka si Mandela wa. Di man nakigtagbo niya ang panguo, iyang gihangyo ang mga sakop. Abogado man ang Justice Secretary, kailan niya kay abogado baya siya, iyang gihangyo, istorya ta.
ang Justice Secretary. Wa mananghid ni Botha, nakikistorya ni Mandela. Interesado na yun sa may ideya ni Mandela. Sus, pag-istorya nila, kahigala man hinon sila. Ang ilang sekretong sabot-sabot nilungtad og 2 ka tuig. Unya, nakumbinser sila sa usag-usa nga dili man din mga dautan ni mga itom, dili man din ni dautan ni mga puti. So, naablihan ba ang ilang panghuna-huna? So, si Mandela was hoping na makaistorya siya og opisyal nga puti, opisyal sa gobyerno nga puti, aron niya mahibaw anon sa ilang panghuna-huna. Pag tiyaw ng 2 ka tuig ang ilang sekreto nga sabot-sabot, nakumbinser siya dunay paglaom sa malinawon nga resolusyon sa apartheid system sa South Africa. So iyang gipadayon. Ang Justice Minister sab na minaw ni Mandela, di man din ni komunista ning kanahan. Di man din ni siya terorista. Maay man din ni ika-istorya, malinawon man din kay niya mga ideya. So na-interest siya, silang istorya-istorya. Hangtod nga nahiagom og murag na heart attack to si P.W. Botha, so ni gipulihan siya pagka-presidente, ang nipuli nga presidente si F.W. de Klerk. Ug mas abli ang panghuna-huna ni de Klerk kay ni Botha. Nakahibaw si de Klerk nga doon na sabot-sabot, initial nga sabot-sabot si Mandela uban sa pipila ka kay gawas atong Justice Minister ni pa-apil na magsabot-sabot ang ubang mga opisyal sa gobyerno kay na-encourage man sila nga si Mandela dili di gusto kagubot, dili di gusto og gubat. So pagkahibaw na de Klerk, istorya silang Mandela. So usay na bitaw ni sa kasaysayan na di ka mag-expect o mga panghitabo ngayon ini. Kay gipakaingon gyud nato magubat na tong South Africa, ay tiaw mo na ang mayoriya nga itom dili pabutaron sa minoriya nga puti. Asa ka ana. So tungod sa sabot-sabot, nagkalapad na ang sabot-sabot ni Mandela o ni de Klerk. Na doon na sila draft constitution. Pero grabe kayo ang ilang disagreements. So, dili sayo na sabot-sabot. Dili ka na sabot-sabot nga yango-yango lang. Grabe ang ilang differences of opinions. Si de Klerk, for example, gusto og federal system of government. Primero, si de Klerk dili gusto pabutaron ang mga itom. Hantod nga, hinahinay na kumpinser siyang Mandela, mas mailagi, mas makaayo para sa South Africa kung pabutaron ang mga itom. Kaya unsaon ninyo pagpangangkon nga demokrasya ang gobyerno kung ang mayoriya dili makabotar. So finally, nakumbinser niya si de Klerk. Ang sunod lang gilalisan, gusto si de Klerk og federal system of government para nga di mang ipon ang itom og puti. So lahi nga federal state sa mga itom og puti. Ingos man nila ayaw. Ang akong gusto, unitary government. Usaray central government, unya, mga probinsya na lang, dili federal states. Ang nakalilain nga bahin sa South Africa. Of course, nakumbinser ni Mandela, si de Klerk. May magligay si Mandela na mapasabot. Plus, I think ang naga-disarm sa mga puti, mao nga, piniriso ni nato, gipriso nato for almost 3 decades. Unya, bugnaw kay silultihan. Wa masuko nato. Anda muhatag og higayon pagpaminaw sa ato mga ideya. So dito sila na disarm ba sa humility, sa openness, sa kaabli sa mga ideya sa panghuna-huna ni Nelson Mandela. Sumoto ni saler gyud ang sabot-sabot. Og napahigayon gyud ang eleksyon. Og nidaogin si Mandela pagka-presidente. Siya labing unang presidente sa South Africa nga nakabutar na ang tanan. Kaya mga presidente sa South Africa before him, including de Klerk and Botha, pinili ras mga puti. Di man nila pabutaron ang mga itom. So malinawon ang eleksyon. Ang kabalaka yun ato, di musugot ang mga radikal. Kaya ang mga radikal nga mga itom, nasuko man sa ni Mandela, nga ano magigsabot-sabot man kas mga puti. Pero tungod sa talagsaon sa liderato ni Mandela, iyan napakalma. Bisan ang labing radikal nga mga itom. Na di ganahan nga magigsabot-sabot sa mga puti. So, nidaog si Mandela. Siya na labing gamhanang opisyal sa South Africa. Mahimo na siyang manimaos nilang de Klerk, ni Botha, o sa ubang mga puti nga leader nga nidaog-daog niya, o nidaog-daog siyang katawhan. Kung siya gibuhat ni Mandela. Si de Klerk, iyang giingnan, ikaw itudlo tika nga deputy president. So, ako'y presidente, ikay ikaduha na labing taas nga opisyal sa South Africa. Tiyaw mo na. Ang tigdaog-daog niya,
ang iyang oppressor maoy iyang gihimong deputy president. Nya iya pangiingnan ayaw biyaan ng imong gipuy-an. So ang presidential home ni de Klerk dito ra gyapon si de Klerk, si Mandela man nangita og laing Pinoyanan. Tanaw ang humility. Pero ang tuyo ni Mandela adto tungod kay sa iyang pagbasa sa mga libro sa kasaysayan, siya pagbasa sa mga newspapers nga giismanggol dito sa iyang selda sa prisuhan. Iyang nahibawan nga ang mga itom na nasod na nilingkawas gikan sa paghari-hari sa mga puti na pakyas. Kay pag daog sa mga itom, ilang gipalayas ang mga puti. So nuhukman ni Mandela, di na to palayason ang mga puti sa South Africa. Kay sila ang atong mga industrialista. Sila ang tag-iya sa atong mga kompanya. Sila ang atong mga employers. Sila kahibawon sa pagpadagan sa atong nasudnong ekonomiya. Ipabili na to ang mga puti. Hantun makamautang mga itom. Unya, unsa may mas epektibong paagi pag kumbinser sa mga puti nga di sila patyon, di sila puuhon, di sila bawsan sa mga itom, labaw pas pagpabilin sa ilang kanhi presidente isip deputy president. So mga sakop sa gabinete nga mga puti gipabilin ni Mandela sa ilang pwesto. Kantong ni sugot na magpabilin sa ilang pwesto. Of course, ang mayoriya sa gabinete mga itom na. Mga sakop na mga opisyal na sa African National Congress. Natungod sa talagsaong kalinaw nga ilan nakabot, si Mandela o si de Klerk gipasidunggan og Nobel Peace Prize. Niadtong tuiga sa angkon og talagsaong kalinaw pagkabungkag na sa apartheid system sa South Africa. Asa man tag mga leader nga ingon ini og kalidad. Si de Klerk mahimo ra untang magburukinto, mahimo untang moingon amo na ning South Africa, kami na anda ning muhatag pa man mihigayon sa mga itom. Pero I don't know, tungod sa karisma ni Mandela, o tungod sa superiority sa mga ideas, o tungod sa katalagsaon nga ilang piniriso wa magdumot nila. Ilang gituhan ang mga ideya ug ilang giangkon na mas maayo ang mga ideya, mas makayo sa South Africa ang ideya ni Nelson Mandela sa pagtugot ng mga itom o sa mga puti pag-coexist sa ilang nasod. Of course, pagka-presidenta ni Nelson Mandela, diha niya realize kadako sa problema sa presidency. Mayoriya sa taga South Africa way kuryente. Pag asumero ng Mandela sa pwesto, mayoriya sa taga South Africa gutom, way trabaho, way panginabuhi, way ayuda ang gobyerno nila. Bangkaruta ang panulanan sa gobyerno kay pulos bayad sa utang. Nagapos sa pagbayad sa utang. Pareho na ito sa Pilipinas, dako naging utang ang South Africa. Grabe ang pangurakot sa mga puti. So, hapit bisag asa lingi si Nelson Mandela problema sa iyang administrasyon. Mao to nga parang Nelson Mandela mangayo kog suporta gikan sa ubang kanasuran. So nangayo siya suporta gikan sa nagkalilaing kanasuran, giamigo man niya ang tanan. Ang Estados Unidos Party sukuan ngano amigo man mo ni Muammar Gaddafi, diktador man sa Libya. Gitubag sila Mandela, buot ka. Kamo di magpili kasi akong higala. Amigo sila Fidel Castro sa Cuba. Nasuko sa Amerika, anong nagkakamigo man ka ng Castro? Diktador man na. Ingo si Mandela, makatabang man sila sa South Africa. Usas labing kontrobersyal yung higala si Suharto, katong diktador sa Indonesia. Isaway siya pa. Kana Suharto, daghang kayo nagibuno, daghang kayo nag-iihaw diya sa Indonesia. Pero ingon si Nelson Mandela, mutabang man siya para makabangon pagbalik ang South Africa. So sa to sa talagsaong mithi ni Mandela, di siya kapasanginlan nga ulug-ulugan, di siya kapasanginlan nga bugo-bugo, di siya kapasanginlan nga chuwawap. Doon na siya yung klaro mga ideya unsay demokrasya, doon na siya yung klaro nga mga ideya unsaon sa pagpalambo sa South Africa, pero wa niya takupi ang iyang panghuna-huna sa ubang mga ideyas. Ug ni-welcome siya sa tanang hinabang. Of course, nitabang niya ang Estados Unidos, nitabang niya ang Britanya, nagkita ba sila sa Reyna, si Queen Elizabeth. So, gi-endorse, gihangop si Mandela sa tibuok kalibutan. Western countries,
Eastern European countries, mga diktadura, mga demokratikanhon nga mga nasod, nihangop ni Nelson Mandela. So parang Nelson Mandela, ako ning gamiton ang goodwill na ako nadawat gikan sa nagkaliling kanasuran aron pagpalambo sa akong nasod. Ug tuod man, human na sa katuig sa presidency ni Mandela, mayoriya sa taga South Africa doon na kuryente. Mayoriya sa taga South Africa doon na trabaho, doon na mga panginabuhi. Mayoriya sa mga bata sa South Africa nakabalik na sa eskwelahan. Doon na klaro nga edukasyon. But of course, usag yun sa labing dakong problema na wa masulbad ni Mandela, ang corruption. Ang corruption sa mga puti, gisumpayan sa corruption sa mga itom. In fact, pagkahuman sa iyang termino, wa naman siya magpare-elect, iyan naman gi-surrender. Lain sa ng aspeto ni Mandela, mahimo rin siya magpabilin sa pwesto hanto siyang ikamatay. Pero para ni Mandela, panahon na, hinung na ang iyang pangidaron, iyang gitugyan ngadto sa mas batanon nga mga leader sa African National Congress ang liderato sa nasod. Ug bisag wa na si Mandela, ang African National Congress gipasangilan og mga kaso sa pangurakot. So dili perfecto si Nelson Mandela. Bisan siya ni presidente sa South Africa, wa niya mahimong langit ang South Africa. Nagpabilin ang kasagaran sa mga problema sa South Africa, pero way makalimot, giunsa ni Mandela pagpalingkawas ang mga itom gikan sa kaulipnan sa apartheid, ug karon sila na tinuod nga nagduma sa ilang nasod. Namoy diktar sa demokratikanhon nga mga lagda, ang mayoriya mao'y magbuot. Pero tahuron ang minoriya. Asa man taglaing leader sa kalibutan, sama ka manggialamon, sama ka ligdong, sama ka tarong ni Nelson Mandela. Dili siya santo, pero way maka-question sa bugos niyang gugma o determinasyon, pagtabang, pagpalambo siyang nasod ug sa iyang katawan. Hinaot, dumantay umabot nga eleksyon sa sunod tuig, ug sa musunod pa nga mga eleksyon, magtinabangay ta pagpangita ug atong kaugalingong Nelson Mandela nga dili magpagapos sa ilang naandan nga mga panghuna-huna, andam nga muabli sa ilang mga mata o kasing-kasing o panghuna-huna sa mas maayo nga mga ideya, sa lahi na mga ideya, o sa pagpalambo, saon pagpalingkaw, paghawas gikan sa kalisod ang atong nasod ug ang atong katawan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay o pagsunod o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, Bingbing Girl. She's the Bingbing Girl, the Bingbing Girl.